Sa ngalan samahan, ng Sanak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo bana kaninyo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo subala ni San Juan. Mayaw ikaw o Ginoo. Si Tomas mingon kaniya, Ginoo wala kami mahibalong kung asa ka paingon, busang saon na namo magkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kung dili moagi kanamo. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. So tulo lang ka utang, no? Una sa tanan, masalamat sa Ginoo na ikay-gayunan o gilabinan ining pagdawat sa grasya, no? Kami sa muingon ta nga kita'y naghaguan ato ning sa atong mga buhat, pero ang sign ta nga ang Dios ang tinutan sa tanan. Pasalamat ta sa matagasang gihatag kanato pampingan nato pinto, no? Ikaduha, siguro pagpahinumdum lang sa matag higayon nga gamiton nato kung sa may mugamit ani, kinahanglan ato himon nga ang Ginoo kauban nato, no? Unsa ka paagi magampo ta, no? Matud pa bisan sign of the cross is already a prayer, no? Sa ilabi na sa mag-drive o sa magdala ani. So ato hinumduman nga pag nato gamiton o man nato gamiton magampo gyud ta, okay? Manguros ta, magampo na. Ikatulo, si Kristo nagpahinumdum kanato dining Ebanghelyo. Matud pa niya, I am the way, the truth, and the life. Pasabot, siya ang tanan sa atong kinabuhi. Kung wala siya, wala tayong mahimo, no? So mao nga kining tanan na atong pagabendisyonan karon, atong kinabuhi, atong isalig sa Ginoo, nga siya ang mahimong tulay kanunay sa kaayuhan nga atong hinuon. Ilabi na, diha sa atong pag-alagad sa usa-usa, sa katawhan sa Ginoo. Magampo para sa pagbendisyon. Magampo kita, Dios nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa imong dili matukid nga kinaatman, ihatagan mo kami gahom sa pagbugna ug maanindot ug maayong mga butang. Nangamuyog kami nga katulog gamit nini mga sakyanan, uban sa mga sumasakay nini. Ubiyahin ta nga luwas sa tanang dautan, uban sa pag-amping sa kaluwasan sa uban. Itugot nga sa ilang pagbiyahe kanunay nila makauban si Kristo, nga buhi o kahari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Kining santos nga bibita magpahinumdum kanato diha sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa bunyag. Amen. So kamo ko lang bendisyonan, no? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.